lagi kan? Dito ko sa atong silingan doon kay naghuwag ko kwarta kayo naman tayo bugas. Sus! Naglaag ka wani lungag dire. Bugas na sad. Dako siguro kay kaon mong nahurot ang bugas. Sabi sa lungag ko na kuno nga wala man gamay ra kay akong napalit kay 200 sabi mong gihatag atong miagi pang mga buwan. Tagbo ko budget. Sus! Pagtim ko rin takwa kaon God palit ang bugas. Dai 100 daw. 100 ra dong. Mungita pa makaglain. Budgetan ng 100, balik ko sa kabuan. What? Kaigo kanyo sa kabuan dong. Sos, budgetan na. Kay maor na ikaw mo, dako kay kakaw, wak kay kapusla na pagkamahan. Ulit na pa dong. Sa pag-budgetan mo na sa katos naman eh. Problema na nani mo. Karon na ako'y bisita mo abot. Ay ko pagsamok-samok ka. Wak kay kapusla na, ay papakawaw. Diri sa sop. Sos, yan mo paron. Sop! Ay magkakawaw na ko ha. Ay gawas-gawas. Samok-samok ka ni ganun rin. Tay sus, ako bay dako kay ko pasalamat bay nga imo ko soroyon diri kay ako bawa kay ka timbang tagay-tagay diri basta di ko na mula agon. Natural bay kinsa pa man laagon ako dring pinaka-amigo na kong best friend. Ikaw man gad. Lay bay ato bay ba? Asa naman na mong papa eh? Sus, sigot ka na akong umahan nga wek buslana na umahan na. Sus, tugay kay tigbak nga gusto ko nga butimong-mong ko sa iyahang mga kakimanan ba kay bugtong ana ko ta. Ay sa pag ingana ba ay ayaw na nga naay mga amahan ba kay bisan pag ingana ra na mga amahan ba gipadako ba kanang sakto ba bisig wala kay dako antud karon. Yatiman jud kaniya ba bisag ngana lang mo itsura gipadako kaniya wa ka gitrapo sabol. Ay gisgot ana ko umahan bay minana bay pakpon ka ni pasiyoro na. Inom kay mong yari yang Higig hisgot na akong amahan nga way kapuslanan. Sa tagay. Uy, wala naman din ni bay. Sakto na ni bay Wala na rin. Ayaw, mag-inom ba ta? Wala pa yung sa dito. ayaw na bay kay nga hubog niya ta. Hindi, nakahubog na to eh. Salamat ko yung ngari ka. Tong. Oh, sabi rin, awan eh. Sigsang samok na ko sa magkari. Kaon na ka dong, sibag inom dong. Ay, Para ba kay sas. kaon dong? Oo, magkakaw na hawa. Di ay pag-apil-apil rin sa mong inom-inom kay wak kay labot. Sam tagal. Di mga dong isip amahan dong nagunaw na sa kunin mo dong kay basin ma. Ay, sas lakaw dito eh. Wysod. Ay, pag sige apil-apil ba? Nap. May Kaon ka lang. tanong karon. Kaon lang dong ha kung gusto mo ka dong ha. Sige na dito eh. Sus, sa mukha ni May. Ano mo. Sus na. Bay. Nabihasa ni mo bay. Ay nga na ay mga amahan Samtaon ka nga, wa man di kwenta na ko kamangan. Sus, gampo mong gani ko nga. Terus, matay ng mga naboy kapuslan na. Gagot ko na. Kabaloy ay mga amahan Anong Sus, di na ngay kaluyo ng klase sa mahan. Tingwa na na gamit. Kung samtaon ka eh. naon na nato bay ba? Kung wala pa na imong amahan bay, wala ka ng anak wala ka ng nataw ng kalibutan na ba yun yung naon mo imong Sus, amahan? nagmakay mga gani ko nga katao ko niya, kakita ko niya. Ikaw ka bay. Nga na ako bay. Imong amahan ganiwa mo ganay nagmahay nimo. Sa side sige kisgutan na mag-inom ba ta magkuha ko gusto. Kuan, wata ko niya. Kuha ko kusa. Ay, ayun na oy. Ayaw, magpadayon ta. Matawag ko araw ko sabay. Hoy! Isdog dia sa daan, sige kagaliani samok kay ka. Samok kay ka diri sa daan ba? Aki ana ni, dim ni kananan dira. Kaon na ka dong. Sus, kako dito makaon sa kusina oh. Di ni kananan diri. Saan tao kay? Ida. Wa ka bagi kong balhin. Saan ka? Inan mo ka nga balhin dito. Sus. Bay. Naikan di ka ro. Sus, samok kas kong pinabuhay na. Kat! Ba't na pa ka dihat? Pabilin pa ka. Bay, kira. Bay. Ayo sa mga naay taon ay mga amahan bay lubihan salbahisan. Taon bay. Ay, pag-ingana, bay, kay lipay kong naisuong ka diri. Kana akong amahan, ay, luluay, wanay kwenta na akong amahan para na ako.
Ako kanay bay nga dili na nako ikon sabay maluoy ko bay uy na ikaw na noon nga anak ka na oh tanawa na bay giubo nam gani nagmaayo wa jud ko kapachika pa na kana may giuna no nimo bay Unsa man tao ko ay. Ang gool kan, ampo man gani gugma. Patay din natin dali kay. Sa para nga maangkon mo na yung tanang mga tigiyon na niya. Unsa man tao kay. bay Nanay, kasi nanay tambal bay ba? Pasag din na niya bay. Wa na kapuslanan ng pagkaklisya sa man. Oh, siya ta. Sangam ka. Pasag din na niya bay. Sus, ibangaw ka na. Aktik-aktik na bay. Artista ko na, liwat na ako. Ala na siya niya. Di naman acting bay utang awaw. Sa sinom ta, artista ko na bay. Liwat yan na ako bay. Nay! Bay! Dali! Tabay ko wala naman na ginawa mong amahan! Sos, acting na na. Sumuka naman na, inom ini. Dili ba yoy? Acting boy nga! Wala naman na ginawa o, na puso! Sos, acting na lagi na. Acting! Nay! Ay! Nay! Nay! Igual! Nay! Bangon dia! Ay, kaya nga naoy, kikita kang wala na naglihok, imo bigyan ng nga naon ni mong amahan! Sos, acting na niya oy. Siya kayo acting, di ba tukong na ron. Ito kuno eh, unsa naman taong kapag anak ka? Uy, dalaw na to sa ospital na! Sos, acting na lagi na. Hoy! Bangon dia ba? Dalaw na to sa ospital! Siya dalaw sa ospital, gasto-gasto na na. Acting na. Wata kay ba unsa na nahitabo ani imong amahan oy no unsa acting? Sos, acting na lagi ni. Acting no nang di na maginawa? Ha? Uy, pa. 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 Ay, pa. Pa. Pa, ayoko biyahe pa. Pa. Magkunsa na lang ko pa. Pa. Pa, ayoko biyahe pa. Pa! Magpunta na lang ko pa! Pa! Asal mo na ko di? Mag peaceful mo kaning. Saan napita? Uy! Maayong ka adlaw noy. Welcome. Kisam ka. May, dagang manok na day tari diri. Sa amu-awa may tari. Kisa ni ka, boss? Nalimot ka ba? Usa ka na kapatay. Niya ka na sa kalibutan sa mga patay. Unsa kisam ni ka? Ako si San Pedro. Ayo pag joke-joke ni prank-prank mo na siguro mga boss. Si San Pedro, boss, puti ang manok ato imapuha man na. Ako ni siyang gitina kay di nasuklan og tigbakay. Kanang nasa na tibakay sa langit, boss. Patay na dai ko di ay. Patay ka natin, oy. Angay kang pagpasalamat na namatay ka na. Ang akong anak nito sa kuan mo sa Niyo Pedro sa amua. Sa lang to pinanggar bakit nako. Naghuna-huna ka pa ba di ay gihapong nagpangga o gipangga ka sa imong anak? Akong anak yun noon, Niyo Pedro. Salbayas dito siya por pinangga kay nako. Uy, sus in town, oy. Ayaw hunahunaa ang imong anak. Kay sa kalibutan, ang imong kasakit dito hilabihang paita. Mutanaw ka ba kung unsay nahitabo karon sa kalibutan? Tinuod sa inyo na si Niyo Pedro piting salbayisa yun tayo Oh, anak ay. unya. May Kasi sa namatay ka. alam to ka nga ikaw usa na kapatay, akong ipakita kanimo kung unsa na karon ang nahitabo sa imong sa kalibutan nga imong gibiyaan. Unya si Niyo Pedro.
Unsa man sa ubos di ay? Mao na ang kalibutan nga imong gibiyaan. Tuon kung nagsakay tag eroplano kay habog man ta kayo. Taw ta sa kawanangan. Ato na silang mambawan kung unsay mapakitabo dito sa imong lawas. Uban sa imong anak karon nga banyaga kaayong dako. Tinuod lagi na Senyor Pedro, sana pahisay to ang anak ko. Tinan pa isa pero nilutan diri sa langit Senyor Pedro no. Mao na karon ay tabo sa kalibutan. Ari lang ko diri. Kaya tanawa ang dito sa kalibutan ang imong anak ka banyaga. O tanawa. Oh. Pa. Sa iluhatan ko pa. Tanawa. Ba, ayaw na sa patay-patay pa. Anak. Sa iluhatan ko pa. Tanawa bay. Sa buhi pa na imong amahan, imo ra ginang pasagdaan. Wa jud kay paki. Karon na no nga. No, wa ta kay wa na gyud. Tuwa na ginas langit na. Sige lang bay. Bawi ako ang tanan na rin ako kamahan. Ako ning ipalumpong og tarong. Balitan ko ni lungon, tag $500,000. Pinangga ko ni ko kamahan. Ako ning balitan og kusa ka hektaryang yuta. Adto ko ni palumpong sa tunga. Patay na ko. Paita. Wa na gyud. Wa na gyud pulos sa imong amahan bay. Sa hektarya. Di na malipay imong amahan Nga na naka. Ibutang ka sa tunga. Awahin ang pagbahay. Sige lang bay, kay pinangga na ko ni. Kaya may ko palibot sa hektarya yuta. Akong tamnan og mga buwak nga mahalon kantidad og kada usa tag 37.50 men. O tanawa. Balitan ko ka og Iya buwa. kada lunes bay. 37 mil. Manakot ko. Kaya sa namatay ka, kaya ako numero siya. 375 o 570. Kada kalag bay. Sa di pa mabot ng kalag. Mag-region ko daan gikan sa tanawa na. Antod sa uno. Antod sa tres. Mag-region ko ng mga adlaw. Numero na sa Sir Treso. Bayo ako mamahan. Sabi tumibi ko no hantod sa uno. Kung pilahan na niya. Kaya sa pagkain mo sa amahan nga wa naman na. Sa 293. Paborito ni viewers bay. Sinyo Pedro kana mo di pangstorya karon og Usa dito na pa pagi na kasi imong mana gibuhat ang at target. buhi pa na imong amahan. Gawas na. Dito na magmahay. Malipay yung dana. Sa pa may pili na ron na imong gipangstorya nga wa. Wala to na nas langit. Pero sige lang bay. At least nga magkabaos ko niya. Ang iyahang lungon. Akong ipatiles. Ang iyahang lapida. Ipa-touchscreen ako. Ipa-touchscreen pa ko na akong lapida. Ipa-tiles akong simento. Tiles akong simento. Tiles akong lungon. Amahan ng dana. Pero di ka po siya magmahay bay. Kaya ako siya patahura ko wifi. Pero siya dito sa lo. Ano ba Anak na way batasan. So, patahura mag wifi. Mugawas na lagi kung patay na ka. Ay lagi kung patay ka. Ka-realize na Tapos wala kit mo na kawan mo man na. Usa pa. Ano tiglag-kilag bay pati ang nang tanan. Bahit na ganda ko bay. Ibaw kang pati na nidaan. Papa. Pwede ka umahangyo. Nga nung namatay-matay. Nga naman. Ipa-transcript ko lang yung sa mulong kalibutan. Kadiyap lang kayo. Mubawas ko ning anak ko. Ako ning laparohon. Tawar ko no. Ganahan pa ba day ka mo balik sa kalibutan ngin ana ang imuhang anak? Mubalik lang ko yung pido. Ako nga laparohon ko na. Kagbayat ng lungot-lungot anay. Lima kagastuhan ko niya. Pila to ka milyon nga lungon. Ultimo kay palit bugas 100 na magigihatag ipabayad. Papadjet pag usa ka buwan. Unsa? Pwede ko ni pabalikon. Ya, takihil ko usab. Haman. Balik ko. Haman kay inigbalik ko rin. Manari ta. Laparohon sa ko na akong anak. Kaya naglagot ko. Kaya nga. Aaw imong kabubuton. Sige. Ang matuman. Salamat yung pido. Wala Kaya ba ko yawi. yawi dire. Basin to artos doon na nabilin. Oh sige. Oh lako na babay. Papa! Pa! Tanan akong kisaan pa ako yung tumanon pa. Pa! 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 Pusa to ingon. Tumanon yun ako tanan pa. Manon, tanan? Ha? Buhit na buhit. Manon ko to pa. Ha? Pasalamat kay papali pa sa Pedro. Ha? Ningon-ingon ka. Kita ko nga to sa katong LED ni si Pedro. Na imo kong pagtagungon na. Apilyon. Tumanon yun ako pa. Aron magamata na acting na dito. No nga. Itagaan na mga kung sa gatos ipapadjet pag usa ka buwan. Mo gid. Yun na noon. Balikan pa ko nimo ko sa hektarya yo ta kay mga kulog men. Tinawag na gina pa.
Gatos naman yung gahatag nako. Yung pagkapalitan ko ng buwak ng mamahalon. Tag pila to? 30 City, 50 mil. Sa gatos naman yung hatag. Di yung palit ipatiles pa nimo ako ang lungon. May pamatay lang ka dayon pa. Imatouchscreen pa nimo ako lapida. Imo pa kong tawag wifi. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV para mo'y laging swabe.